Hello guys, may muda sa tanan. Bitaw guys, update lang ako guys ha. Gamay na lang ang kuan ko lang sa akong renovation sa akong dagway. Bitaw. Tapos karon guys, naadir nagbisita ang akong kuan. Ang nagtuli sa ako pila na katuig kang milabay kana. Naiba, mayon naiba. Sa kolonoy. Actually mo siya suspect guys nganong gamay kaning ako Ito tinuod lang sa bata pa ko dako gid tani mag sobrang tanig dangaw. Makagit pagtuli ani pero kani siya kay mot gyud sa nagtuli kay marag apil ang labit-labit kaya mong gitanggal siguro nay. Lagi. No, ikaw sa swing ito ni Kulwa. Ako dahil, nakadumdum ako ito sa una. Gabihan news pa ka grade 4. Masaya ko na pagkitauno mamagani ito kay ubusan makita ko pakitaan kay nawatok sili ka ko. Matang mo na ito putol kay gamay mo na kayo. Pait di ay ning kapalaran kanunay maghilak kining dughan way kasumbungan sa mga kasakit luhay sa